Andam ang mga pulis sa Davao City nga mamahimong physically fit subay sa mando ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Kini ang gibutyag ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa DCPO. Matud ni Tuazon, kadua sa usa ka semana nagapahigayon og physical activity ang mga pulis sa DCPO. Naa na gyud tay mga initiative nga mga activity sa mga PNP personnel nga obese, overweight. And then mao na siya priority sa ato ang weekly nga ginabuhat sir. Basketball sa mga lalaki ug zumba sa mga babayi. Usa ka tuig ang gihatag nga ultimatum ni General Torre sa tanang mga pulis nga obese ug overweight ang timbang aron mag-diet. Sa gingon sa ato ang chief PNP sir, i-consider ang bone structure. So ang ato lang gyud diri sir is mag-diet lang gyud sir no, dili magpalabi og kaon kay ang kanimang instruction nga programa sa ato ang Chief PNP is para rapod ni sa mga sa kapulisan sir no na may 1 year nga gihatag, so hinahinay lang sir, dili siya abrupt. Sumala ni Tuazon, dunay unit nga magmonitor sa mga pulis nga obese ug overweight aron matutukan ug maprioridad sa mga pampasingot nga aktibidad. Naatay ko answer in charge with the monitoring sa mga obese and overweight personnel. So ang kanang pagmonitor sir sa mga PNP personnel, naabot ay mga monthly nga checking ana nila. Like kanang magkanda ko kanang EFT, part na siya sa pag-monitor sir na sa mga obese and overweight nga mga personnel. And ang ato ang in charge ana sir is nana sila mga ginabuhat ng mga TikTok. Sorry, I'll bring you guys also sa mando sa ato ang Chief PNP. Gipasabot ni Tuazon, importante nga physically fit ang usa ka pulis aron nga mahaom sa mga field operations. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.